Nagpadayon karon ang pagdawas sa Housing and Urban Development Office kunhudo sa mga walk-in applicants alang sa taga Dakbayan sa Mandawi nga gustong makabenepisyo sa socialized housing program. Samtang 80 ka mga informal settlers nga taga barangay mao'y priority sa socialized housing program sa Dakbayan sa Mandawi. Ani ang report. Bugtong equity sa Dakbayan sa Mandawi sa pagtukod sa low-cost socialized housing mao ang 4,000 square meter nga mao'y pabarugan sa proyekto sugod sa Enero. Himono sab unya og Homeowners Association ang mga beneficiary alang na unya sa maintenance sa ilang mga condo units. Sila unya mga homeowners kay doon lang yun sa murag common fund bitaw para sa pag-maintain sa common areas. All in all, we are trying to validate 180 potential beneficiaries. Bukang tidad sa 540,000 pesos ang unit sa low-cost housing nga impason sulod sa 30 ka tuig. Lahi-lahi ang binawan nga bayran sa mga beneficiary. Tag usa ka libo ka pesos alang sa first floor, 900 pesos sa second floor, 800 sa third floor, 700 sa fourth floor ug 600 alang sa fifth floor. Samtang nagpadayon ang pagdawat sa Housing and Urban Development Office kunhudo sa mga walk-in applicants alang sa taga Dakbayan sa Mandawi nga gustong makaangkon sa low-cost housing. Hinoon, unahon sa hudo ang 80 ka mga informal settlers nga taga Sitio Riverside sa Barangay Luok ug ang mga mulupyo sa barangay sa dili pa ipahiluna ang ubang mga applicants sa ubang barangay sa Dakbayan. Fill up na to sila og socio-economic survey form. Unya at the same time, ato sila gi-interview personally gyud. Usami sa proseso.